Proverbs chapter 20 verse 24. Proverbs or Panultihon, Kapitulo 20, versikulo 24. Nanatanan? Proverbs chapter 20, verse 24. Palihog ang gihangyo ang tanan sa pagbalik og barog. Ang Ginoo maoy nagbuot sa atong agianan, busaon-saon man sa tao pagkasabot sa dagan sa iyang kinabuhi. Atong usbon, Proverbs 20 verse 24. Ang Ginoo maoy nagbuot sa atong agianan, busa unsaon man sa tao pagkasabot sa dagan sa iyang kinabuhi. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun, daghan kayong salamat o Dios sa giandam nimong mga mensahe para sa matag usa ka namo o diha sa among pagpaubos o Dios, ang kuno namong wala gyud may kahimuan og wala ka. Padayuna sa pagtudlo, padayuna sa pagpatubo, sa paglig-on. Padayuna o Dios sa pagdasig ang imong mga katawhan. Salamat nga ang among mga hunahuna kasing-kasing hinlo Ginoo gikan sa mga butang nga iya sa kaaway. Og balaan ang among kinabuhi nga imong dawaton karon nga kagabion sudlan sa imong mga balaan nga mensahe. Salamat kay Lord nga niining kagabihon amahan masabtan nimo, masabtan pag-ayo namo unsay imong mga kabubuton sa among kinabuhi. Dalaygon ka o Dios og salamat nga ang kaaway dili makapanghilabot sa mga mensahe nga amo karong madungog. Amo ning mahipusan, amo ning maampingan og maghatag nig kabag-uhan sa among kinabuhi. Amo ning madawat diha kanimo amahan pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Among Dios hari ug mangluluwas. Amen and amen. Palihog manglingkod tanan. Karon nga kagabihon mga igsuon, ang uluhan sa atong pagtuon nag-ingon diha nga dili nimo masabtan ang kinabuhi kung wala ka diha kang Kristo. Akong usbon, dili nimo masabtan ang kinabuhi kung wala ka diha kang Kristo. Kanang naa sa imong duol kutob sa maabot nimo hikapa inang sigurado bagyog kang naa na ka ni Kristo. Pangutan-a igsuon. Kay basig moabot nag 10 years og simba. Moabot na ron og 20 ka tuig sinimba, 30 ka tuig simba, unya wa pa day siya nakasabot nga naa na siya sa Ginoo. No? So naa na ka diha sa Ginoo. So dili nimo masabtan ang kinabuhi kung wala nimo ang Kristo. Wala ka nimo si Kristo. So sa pagsugod sa 2022, ready na ba ta? Amen? Sa pagsugod sa January 1, 2022, wala gyud ka mahibalo unsay mahitabo sa February, sa March, April, May, June, July, August, September, October, November, hangtod December 31, tama? O gyud to nimo hibaw nga moagi day ka ato nga problema, abot dito nga kalisod, moabot dito nga balatian, moabot dito nga kalibog, moabot dito nga pagsulay, moabot dito nga hagit sa kinabuhi nga di ka kasabot. Og literally, ang tao mga igsuon nga moagi grabe kayong kapaitan sa kinabuhi, dili siya makasabot kun lutaw, mabaw, pang-ibabaw, og dili lawom kayo ang iyang pagkaila kinsa si Kristo. Munang ang gingon diri nga dili gyud ka makasabot sa kinabuhi, sa pangitabo sa kinabuhi, sa agian sa kinabuhi kung wala kay Kristo. Ngano man si Kristo man ang atong wisdom. Si Kristo man ang atong kaalam. Now kung naani mo si Kristo makahibaw ka kinsa ug unsa ni sa unahan. Now paminaw og ayo.
Dinis Biblia mga igsoon, nakasulat ang tanan nga mga kanang gigamit sa Ginoong mga tao kaniadtong nabuhi sa wa pa ta nga tao. Nakasulat dinis Biblia, especially sa mga Hudyo. Ang giunsa nila pag kinabuhi, unsay ilang giagian sa pagkinabuhi og unsay gihantungan, unsay resulta sa unahan, unsay niabot nila sa unahan. Nakasulat din ni tanan sa Biblia arong maghatag nato kaalam, maghatag nato og giya, ug maghatag ka nato huna-huna og kasing-kasing nga kabalong mo konsidera unsa ni sa unahan. Sila mo na imong panag-ingnan. For example sa sala, gisuwat diri ang sala nga ingani ang gibuhat nga sala unya ang resulta mo ni nahitabo. Sa kalisod usab mo ni ang kalisod gayang giagian unya ang pagkahuman ni after pila ka tuig mo ni nahitabo. Sa kawalad usab mo ni, di ba nakasulat na dinhi? Unsa kay rason nga nung gisulat nga si Daniel gihulog sa dito sa leon tungod sa iyang pagsimbas Ginoo? Gihulog siya dito sa langob sa mga leon tungod sa iyang pagsimbas Ginoo. Unsa kay rason? Aron ikaw ug ako madasig nga sa panahon sa imong pagpangalagad sa Dios, may mga panahon nga ilawog ka sa leon sa mga kalisdanan og problema. Unya kay nabasa man nimo ni may kaalam na ka, kabalo na ka nga ang problema, ang leon, ang kawaladon, dili mo tukob nimo kay dunay Dios nga nag-atiman nimo. Munang kabalo mo kinsa ning Kristohanong bagulbulan kahimtang sa kinabuhi, Kristohano na nga walay pagtagad sa pulong sa Dios. Ug ato nang palauman pag-ayo, Kristohanong hilaw. Na po luto. Siyempre na, anggot pod. Unsa pa may lain na mga igsoon? Kanang wala pagyud kayo siya nakasabot og unsa na. Kining atong pagtubo ingon nga mga Kristohanon, dili ni siya magbasi og katuigan. Di man ni pareha og kaning pagkatawo diha sa pagkatawhanon. Nga inig duha ka tuig magtuon pag istorya or usa ka tuig kapin. Inig mahibaw-an na nimo ba? Inig ka 5 years old mo eskwela na. Inig ka grade 6 mag-uyab-uyab na. Inig ka high school mabuntis na. Mahibaw-an na nimo. Pero sa espirituano nato nga pagkatawo diha sa Ginoo, dili ni nagmatter kay naay nangalagad pa og 6 months, mas nitubo pa siya, mas ligon pa siya, mas nagmabungaon pa siya, mas nabag-o pa siya kaysa sa nag-alagad og 20 years. Muna ningon ang Bible na maulahi. Mauna. Mutingan ka, bitaw no bag-or na siya, pero grabe man kayo, di ba? So, kung naa na kay Kristo sa kinabuhi, masabtan usab nimo ang dagan sa imong kinabuhi. Nganuman, unang-una pag naa kay Kristo, uhaw ka kanunay sa iyang pulong. So kung uhaw ka kanunay kang nagbasa, sa pagkanunay nimo basa, nasusi nimo unsay mga panghitabo din sa Biblia nga pwedeng agian pod nimo sa imong kinabuhi. Og sa dihang maagian nimo ni sa imong kinabuhi, makaingon kang kahibaw na ko kisay director. Kita na ko ane, alam na this. Di ba? Ang wara gyud nako na ibaw nga kanang ibaligya ditong sakinana. Guol ko oy. Guol po din ang dili ato nya matos uban. Karilit nga dagag litawo oy. Guol kayo oy. Gibibi pag ito na mo, la ang pingag ayon eh. Amumahog ayo tawon. Nya pag abot na post na sa Facebook. Tabang na pula mag-share. So, pakit-on mo nako og papaminawon mo nako karong gabi na unsa ning tawong wala nakasabot sa dagan sa iyang kinabuhi. Ilabi na kung nakulangan siya sa kaalam. Unang-una, kamo mismo may giagian pod mo sa 2022. Amen. Sa inyong pamilya na amoy giagian. Amen. Ug di mo kasabot ato. Kami pod. Wa may kasabot. Especially og maghisgot na galastuan, balatian or kanang mga pagsul bisag unsa makaingon ka nga dinato man problema ha. And anang time di gyud ka makasabot. Dili gyud ka makasabot kay normal sa tawo nga di gyud sa kasabot. Hangtod nga naa na siya Kristus kinabuhi.
Unya, kung naa na kay Kristus kinabuhi, bisag dili pa nimo masabtan, diha na mo sulod ang gitawag natog salig. Kay wa naman ka nakasabot, adto na ka mo salig sa naay kaalam may tungod sa tanan. Imagine na, amo ang journey sa among family, February silang mama naabot dire, unya hapit na puno February. 1 year na. Nasa pagsugod mga igsoon, February, March, April, May, June, di pa kakasabot anang mga adlaw, nga no good ni. Karon, ngisi na ta. Maode ito. Okay. Praise God. Nga na ka. Di man yun mo masabtan mga igsoon. Nganong dili ka makasabot, ang normal nga expectation sa tao, kanang atong gilauman nga mo'y mahitabo, puro nindot. Kinsa ba rin nagmaon? Sunod si Mana, kumbulsyon nun, kog hilanat. Kinsa naglaom, anak. Atong gilauman sa umaabot, mga nindot. No? Bisan dili mga magtotoo, naglaom po na sila na mga nindot. Lingin-lingin, polka dots. Yung mga Christian, nga wa pa nabadlong maupod sila, magbutag lingin-lingin, polka dots nga mga suot. Magsuot kag mga lingin-lingin, way problema na. Nabito na kantang puro lingin. Among balay, among kaldero, among ulo, lingin. Naikantay nga nas kalibutan mga igsoon. Now, nganong dili mangyog ka makasabot? Kay niingon ang Bible, si Lord maoy direct, nagpahiluna, nag-assign kung asa taniya iagi. Ayo. Si Lord mo na ibaw, asa taniya iagi. Kay kung kita lay pabuton, gusto ta nga atong agian, hayahay o walay problema kalisdanan. Tama? Na magbantay ka, kay kasagarang naas Biblia, nga naa sa hayahay, walay kalisdanan, pag abot sa unahan, nga hagbong. Samtang sila nga naa sa grabing kalisdanan, halos gikalimtan na lang nila ang pulong nga kalipay sa pag-abot sa una nakaangkog kalipay ng walay katapusan. Amen? So, andam na ta? Ningon ang 24, ang Ginoo mao'y nagbuot sa atong agianan. So, di ka makabaliban nga nung giagi ka ni Lord o gingana nga kalisod pagsulay problema. Busa, nay busa. Busa, unsaon man sa tao pagkasabot sa dagan sa iyang kinabuhi. Tanawa ra guni. Di gyud ka makasabot sa dagan sa imong kinabuhi. Og sa pagkatinuod lang, inig makumpleto na ang tanan. Mabot na kagpila na imong edad, na alabyan na nimo ang tanan. Dito pa nimo masabtan. Para ni King Solomon, wag siya kasabot. Gisuwayan niya tanang kalipay. Niabot na lang ko sa kalibo iyang babae. Siya na dato na siya kayo tanan. Pero dito na niya nasabtan sa tiguwang na siya. Di ba? Gisuwat niya ang Ecclesiastes, tingon siya, wag yoy, kapuslanan tanan. Ilalom. Sa English siya, under the sun. Ilalom sa pagsilang o pagsalop sa adlaw. Wag yoy, kapuslanan tanan. Tinuod man pod kay biyaan raman tanan. Amen? Pero under the sun, nga mao ang Son of God, mapuslanon tanan. Sa literal, mga igsoon nga pagkasulti ni Solomon, ingon siya nga, wag yung kapuslanan under the sun. Ang saan nga pasabot nga sun, ang adlaw, nga musilang o musalop. Pero, under the sun, nga mao si Jesus Christ, anak sa buong Diyos, mapuslanon ang tanan. Mo nang naagyo kay kaalam kung magpailalom ka ni Kristo. Amen? Pailalom tas Ginoo. Wa na ka nagpailalom sa 2022, di na po ka magpailalom sa 2023. Maunsa minimum 2024, di mo rin 2025. O di lagi mahumana. So karon mga igsoon, dadon mo nako, papaminawon mo nako, unsay mga una-una, unsay gibati, o unsay sitwasyon sa tawong wala kasabot sa iyang kinabuhi. Wala nakasabot. Salmo 73. No, ato ning binagsaon mga igsoon. Salmo 73, versikulo 1, nag-ingon. Ang Dios maayo gayud sa Israel, kanila nga putli og kasing-kasing.
Amen? So kung putli ang imong kasing-kasing, ang Dios maayo diha nimo. Ang verse 2 niingon, apan ako hapit na kawad-i sa pagsalig, hapit na gayud mawala ang akong pagtuo. So, mao na ning tawhana, paminawag ni unsa siya pag-ayo ha. Kay ni unsa siya, unsa iyahang gikasulti, unsa iyang gibati. Kumusta siya sa panahon nga naa siya sa kalisod kaayo siyang kinabuhi ug wa na siya nakasabot. Ingon siya una niyang gisulti nga hapit na ako kawadig pagsalig. Hapit na gayud ako mawala sa akong pagtuo. Sultian ka na ko, sa panahon nga murag wa na kay imong pagsalig ni huyang na, imong pagtuo murag tinuod ba kang na Ginoo or unsa baka ni, pagpabilin ra gihapon diha sa Ginoo. Muna akong kikatambag sa ima. Sa verse 3, kay nasina man ako sa mga mapahitason, sa pagkakita nako nga ang mga dautan nga dato. Di ba? Maingon na dayon ta. Ngano man na silang, wa man nagasimba, wa man nagalagad. Mga maayog panglawas, nga dato, pagyod. Kami nagpangalagad sa Ginoo na nagmasakiton, pagyod mi. Wa pagyod malungag. Di ba? Mao ni ang isulti sa tawong wala nakasabot sa dagan sa iyang kinabuhi. Amen. Kita bang tanan nakasuway ane? Kita bang tanan nakasuway ane? Sa verse 4, liya palain, wala sila maganto sa kasakitan, ligon og maayo silag lawas. Di ba? Kung ikaw nas balatian, unya, grabe pag yun mo kalisod. Makapangutana ka sa Ginoo, awayon ni mo ang Diyos ba? Imo ino Lord. Wa makakakita sa akong kahimtang. Di man ka makiangayon. Dapat, Lord, ang imong gitagaan aning sakita, katong naay ikagasto. O, paminaw. Kanus amang kamuingon nga ang Diyos mao'y nag-provide kung naa kay ikagasto. Munang ang naay Kristo ray makasabot. Kanus amang kamuingong ang Diyos mao'y nag-ayo nimo. Kung dili ka moagi, grabing balati ang nasulayan, nagtambal, bisag asang dapita. Hello? Ang naaray Kristo may makasabot. Ingon ang verse 5, wala sila mag-anto sama sa naitabo sa ubang tawo. Wala sila kalisdanan sama sa nahaguman sa uban. No? Iya dayong itandi ang iyang kahimtang sa kahimtang sa ubang tawo. Kining tawo nga wala kasabot sa dagan sa iyang kinabuhi, iyang itandi ang iyang kahimtang sa kahimtang sa ubang tawo. Naapa mo diha? Unya, mauni siya ang himuon sa tawo nga wala nagtanaw sa unahan. Sa batanan, tanaw sa unahan. Tanaw sa unahan. Nga naman, asa din siya gatanaw? Naas iyahang kahimtang karon. Hello? Kung kini si Daniel, nagtanaw siya sa mga leon, wala siya gatanaw, inigawas niya sa langob sa leon, murag lisod. Sa verse 6, og busa busa gisulob nila ang garbo sama sa kwintas og ang kabangis sama sa biste, ang ilang kasing-kasing na puno sa kadautan og nag-awas ang ilang huna-huna sa dautang mga laraw. Nagbugal-bugal sila sa uban og nagsultig dautan. Mapagarbuhon sila nga nanghulga nga daog-daogon nila ang uban. Nanamas-tamas sila sa Diyos sa kalangitan og nagpapagarbuhong nagmando sa mga tawo dinhi sa kalibutan. So, nasirado ang iyang panglantaw. Kining iyang pagpanulti, bunga manis iyang panghuna-huna nga si Lord, unjust si Lord. Unjust si Lord. Nga dili makaangayon si Lord. Tanaw ra ko nang iyang ipanulti. Tanawan ni mga dato, nga mga dautan, Lord. Nga dato kayo, nagmando hinoon sila sa mga matarong. Di ba? Kay mao may iyang gitanaw, ang iyang kaimtang karon o ang kaimtang sa mga tao, siyang palibot. Nganong nakakita siya sa iyang kahimtang karon, kay wa na siya nagtanaw sa mga saad sa Dios sa umaabot. Og mao ni ang kasagarang problema nato mga Kristohanon.
Munang dali ra kayo nimong isalikway si Lord pag nakas problema, pag naluya ka, pag nauga ka, pag wa na kay paglaom, pag wa na. Dali ra kayo nimong talikdan si Lord. Dayong dasig po ka kayong mualagad sa Ginoo kung dasig ka. Di ba? Labi kay ihunat og lalo, simba ta alagad ta. Pero luya na, wa na. Unya kay ang tawo nga tinuod nga naay Kristo nga igsoon og nakasabot sa iyang pagkakristohanon. Kung dasig siya or luya, malipayon man siyang musimbas Ginoo. Unya sa panahon nga uga siya na problema siya, muhilak man siya sa Ginoo. Di man ni muhilak kay nahubog. Nabitaw na problema, budangop anang ilim na makahubog nga igsoon niya. Ini kahubog na muhilak. Maoy ba? Maoy. Mauyon. Ingon ang verse 10. Tungod ni ini, bisan ang katawhan sa Dios, nagtamod kanila og daling motuo sa ilang gisulti. Na, bisan ang katawan sa Dios. Ngayon ang katawan sa Dios bitaw, no? Nagsimba man ko, nagalagad mo ko sa Ginoo, pero nga nung ingahanin mo ko, siya kay suwayan po na ako na yung paswerte, be. Tistingan po nato na yung paswerte sa kinabuhi. So, bisa mga Kristohano na di ay mutuon nila, musabayan nila. Verse 11, mingon sila, dili masayod ang Diyos. Ang labing halang doon, dili gayud mahibalo. Now, yan yung gipanultino nga, kini mga tao daw nga dautan, nagmauswang gono niya, gapadayon sila buhat og dautan niya, muingon sila silang kaugalingon nga wala na sayod ang Diyos atong ipangbuhat. Walay natago sa Diyos. Kabalo si Lord diin kagikan rong adlaw. Ag sa niaging adlaw, og sa nilabayng mga adlaw, kabalo si Lord. And bisag basag walay na sayod ana, someday masayod raw niya, masayran raw niya. Ngano man tungod kay naamay na sayod nga mao ang Dios. Napata? Ngunit tabang nagwali ng bata. Ingon ni ini ang mga dautan kanunay silang hamugaway ug nagkadaghan pa ang ilang bahandi. So kung kanunay kang magtan-aw ani nila, makaingon kang may pasila kay wa pa nangalagad sa Ginoo na nindot no nilang kinabuhi. Pero sa pagkatinuod lang tanawag unsay sunod. Busa, wala ba di ay kapuslanan ang pagputli ko sa akong kasing-kasing ug ang pagpaningkamot nga dili kabulingan sa sala ang akong mga kamot. Nakapangutanan siya siyang kaugalingon. Alin murag wa man day kapuslanan ning mo alagad ta oy mo simba ta magkinabuhing matarong. Kaya ang imong expectation nga kung magkinabuhi kang matarong, nindot madato kag kalit. Na? Now listen, sa verse 14, gipaantos mo ako o Diyos, di apagyod, gipasangilan na niya ang Diyos, yung balatian. Kabalo ba ka? Kanuna na yung gibalik-balik na ito, nga natay mga buhat, nga og mo resulta na ang Diyos may atong basulon. Kabantay ka na, ingon siya, gipaantos mo ako o Diyos, sa tibuok adlaw o gisilutan mo ako matagbuntag. Na matarong man nga tawo. Unya niagi siya aning maong kalisod sa kinabuhi nga wa siya kasabot. Sa pagkatinuod lang mga igsoon dili gyud ka makasabot. Now gusto mo nako nga pasabton og ayo kabahin ining pag-construct og usa ka building or balay. Usa ka building og balay. Kung doon na sila huna-una, reklamo tingali na. Kadi man na sila makasabot. Kaya kung imong tan-awon ang drawing, ang perspective niya nga nahumana nga drawing, nindot kayo ang pintal, lami kayo. Pero diha pa sa gitawag nato under construction, kinadaghan ng mga damba, mga gituklangan, mga kinadaghanan. Di ko kakasabot, unsa gud gani, unsa gud gani. Napuna sa tong kinabuhi. Kanang gusto tang manglaktod, nga di ta moagi og sukaluhan, pundasyonan, buhusan, si tawag ana kanang dambaan, wata kasabot na, tiltilan, pinisingan, wata kasabot. Kaya nga ito orang nasabtan, pagkakita na ito, ngayon kinabuhi, gusto na dayon tang maing anak punta. Nasultian ka na ako sa process, dili man gusto si Lord. Muna nga uban mo pusta na lagluto. Kay gusto sila nga manglaktod
sultian kanako, walay panalangin sa pagpanglaktod, pang shortcut, munang gitawag og paswerte kay dili blessing. Ang uban mo yung, swerte agyod nimo oy nakaasawa ka na niya. Swerte agyod. Kitang Kristohanon, blessing kay ka, bless kay ka Brad. Naminyuan mo na Brad. Di ba? Paswerte ba na? Kung ang Ginoo mo naghatag, di mo na paswerte. Blessing man yun na nimo. Nasabtan na to? So dili na to masabtan. Iagi tag process ni Lord. Sa diyang iagi na ka sa prosesos Ginoo, another example, kahoy. Naglibog ka nga naman itong nitubo naman akong sanga, nidagko naman itong sanga. Nga nung gipadagko man to ni Lord, nga iya raman daing kuhaon. Wala ka kasabot. Nga giproning to ni Lord, arong mas mubunga pa ka, o mas nindot pa nga bunga, o mas musanga pa ka, o laing healthy, mas tambok nga mga sanga. Di yung ka makasabot. Because si Lord man ang nakasabot pag-ayo. Hibalo ka mga igsoon, before gisugdan ni Lord imong kinabuhi, iyan ang gihuman. Nahumanan na niya, lamang nga di ko ta kasabot, inigiagitan ni Lord sa maong process. Munang sa 2022, daghan kay kagyaw-yaw sa kinabuhi. Anong ingani? Di ba? Daghan kay kag-complain. Pero sa pagkatinood lang, maudi ay. Kay ugwa to giagi ni Lord nga ing ato, di pud ni maingani. Di ba? Tama? Di gyud ka makasabot. Pero naa na kay Kristo, moingon naman kang, sa unahan, ane. Excited ko, ane, sa unahan, ane. Amen? Ako, excited ko, aning 2023 na ko. Excited kayo. Nga naman, masabtan nato na unya, mga igsoon. Padayono nato. Ningon diha, sa verse 15, kung nakasulti pa ako ni ining mga butanga, ug nagluib unta ako sa imong, kung nakasulti pa ako ni ining tawana, ni ining mga butanga, nagluib unta ako sa imong katawan. Muni ang gisulti. Nga bisan pagani ining mga pinulungan, akong gilikayan nga di ko makasala. Kaya kung ako paning pangsulti ng mga butang, nakasala unta ko nimo, wa ko nang sulti ani, gipaning kamutan gyud akong hinlo ko, pero di ba? Nganong naing-ani magyapon ang akong kinabuhi, so wa gyud sa kasabot. Ingon ang verse 16, busa bisan tuod og lisod kaayo, gipaning kamutan ko ang pagsabot niini. Amen. Wa man ta kabalog unsa na poy atong agion karong 2023. Pero kung dili na masabtan, sige lang, relax lang. Kay magapanglapas, magapanglabay ang kapanahonan, masabtan raw niya nani mo. Amen? Yung na Bible paning kamuti lang gyud nga makasabot ka niini. Mao nga unsa may ang gibuhat arong sa iyang pagpaningkamot nga makasabot siya. Unsa may ang gibuhat sa iyang pagpaningkamot? Naabay taong naningkamot nga gasigig higda. Nabay taong naningkamot niya sira katulog. Ningon ang Bible mga igsuon, mao nga miadto ako sa imong templo o Dios, unya unsay rason, unsay nahitabo sa dihang miduol siya sa Ginoo. Ningon dia, nasabtan ra nako kung unsay mahitabo sa mga dautan. So dili di ay igsapayan ang imong mga pag-antos kung nagkinabuhi lang yun kang matarong. Dili pod igsapayan ang kaayuhas mga kinabuhi, gidatuon, gidaghanon sa ilang mga panimalay, sa ilang mga kwarta, sa ilang mga business, sa mga wala nag-ila sa Diyos, di na mo'y basihan. Kaya ang atong basihan, inig-abot unya sa panahon. Usay gani, muingon na lang tanga. Naanan niya tanan, Ginoo na lang gikulang aning tawana. Nga naman, anindot og balay, nanay kwarta, nanay sakyanan, tanan. Ginoo na lang gikulang aning. Di ba mo yung anak ta? Nganong muingon man tang Ginoo na lang gay kulang aning tawhana. Tungod kay bisag una-una nimo kompleto na ka, naan na nimo ang tanan, pero wa kay Ginoo, wala nimo ang tanan. Kay ngano man, ang Ginoo man ang ato ang tanan.
Mo bitaw nang naatay kantang You Are My All in All. Maro-maro ang punang uban magkanta kay You Are My All. Mulingi sa tapad. All in all. Mulingi sa tapad, You Are My All in All. Nga na. Ang Diyos maoy ato ang tanan. Amen? Ang tanan nga itong ikinahanglan, mao si Kristo, mga igsoon. So ningon siyang sawaan ako nakasabot, gipaningkamutan ako nga makasabot ko, ug unsang paagiha ko makasabot, niadto ko sa templo. In other words, niduol ko sa Ginoo. Di na gani ka nakasabot sa imong dagan sa kinabuhi, di nakakasabot nga nung nahitabo na sa imong pamilya, mudagan pagyugkas ilimnong makahubog, mudagan pagyugkas barkada, nasamot, di gyud na nimo masabtan. Sa panahon nga wa na gyud sa kasabot, asa siya nidong sa Ginoo. Niduol siya sa Ginoo. Kita sigir tagyaw-yaw nga wa na ta kasabot. Pero di punta mo duol sa Ginoo. Sao man na ron? So nasabtan niya, ingon siya nga mao din mahitabo sa mga dautan. Gituyo sa yawa nga mahayahay ilang kinabuhi arong dili na sila madangop sa Ginoo. And then I realize nga gituyo sa Ginoo nga kini mga matarong sa pagkakaroon, gikinahanglan usa nga mag-antos. Aron makaambis mga pag-antos ni Kristo, og tudluan ni Kristo, og magkaton diha kang Kristo, og sadang magmalamon na diha ni Kristo, magauswag sila diha sa Ginoo. So, murag, kana bitong sa atong kinabuhi mga igsoon, wag yun tayo bituon nga makitaan kay halos puro lang ulan. Kantahan pag yun na ni Kitsi Nadal. Si Kitsi Nadal ba nagkakanta? Dili di ay? Lagi na lang umuulan. Mura ko nagwa na kahumanon niyang problema. Parang walang katapusan. Amen? Sultian ka na ako, dili ikakumpara ang kalipay diha kang Kristo sa gibag-on sa dagom, sa gidagkuon sa ulan, sa gidugayon sa pag-ulan sa imong mga pagsulay problema ang balatian. Dili ikatandi ana ang kalipay nga naa na ka ni Kristo. In fact, nasayran nato nga sa Biblia, gidutan sila ayog kasakitan, problema, mga kawalad doon sa nanglabay ang kinabuhi. Pag abot sa unahan, kinalipayan sila. And ayaw ka kakumpiyansag tulog-tulog kay lingaw ra kayo, lipay ra kayo, ay problema. Pag abot sa unahan, gahilak na kagtaman, wa na katapusang kagulanan, og lagi na lang umuulan. Naapa mo na minaw? Ako sa ngumanon. Sa verse 18, ningon siya, mao na ni iyang nasabtan, sa diyang niduol siya sa Ginoo. Ang dili gani ka makasabot sa imong kinabuhi duol sa Ginoo. Ingon siya, imo gayud silang ibutang sa danlog nga mga dapit, ug itugyan mo sila sa hingpit nga kalaglagan. Muni ang dangatan. So dili igsapayan kung nangadato na sila, unsay ilang kahimtang, wa sila balatian. Ngano man, mukalit raon tag-ingon nga, ha? Mayon mo itong lawas. Maobra? Nakita mo ito kapon. Ga-istorya pag ano yung iskinas lapas. Ngising-ngising ko itong okay pa man to. Di ta kabantay. Nga naman, ningon diya ikalit lang nga ibutang sa danlog ng mga agyanan. So mga nakina sila, og itugyan mo sila. Hingpit nga kalaglagan. Verse 19, tanawa. Kalit silang mga laglag ug mudangat kanila ang makalilisa nga katapusan. Sama sila sa damgo o Ginoo nga mahanaw sa kabuntagon. Kasulay mog damgo pag mata nimo nalimot ka. Gakapoy-kapoy lamang tos lawas nimo. Ay sultian ka nako igsoon kanang tawo nga matulog niya magsigdamgo. Wala na siya nakapahulay. Kabantay kay nigmata niya. Guang sa mga damgo oy. Sa Bible, nasulat din hining mga hari nga nagdamgo, Nabucodonosor, si Darius, kisa pa ni sila na nagdamgo nga pagmata nila, nasamok ang ilang huna-huna. Especially kung ikalimtan ang damgo. Amen? So ningon ang Bible nga sama sila sa damgo, nga nindot kayo pagmata. Unsam to kung damgo? Kini daw mga dautan, ingani may tabo nila. Lami kayo, sa diyang naapa, kalitrag kawala. Naapa mo? Inumdumini nga walay kaalam sa tawo, walay gidaghanon sa kwarta sa tawo, nga makapugong sa kinabuhi sa tawo.
Muna importante kayo, di nakakasabot sa imong kinabuhi, di nakakapugong sa imong kinabuhi, nahaladangop sa Ginoo. Asa mo dangop? May mga tao diri nga sa Facebook, sige nga dangop. Amen? Dangop sa Ginoo. Natay problema, idangop sa Ginoo, Lord. Saan na ako na akong problema, Ginoo? Nabangi ko ani Lord. So, inigmatan, nalimot ka kung unsa to sila nahisama. Verse 21, sa dihang gisakitan ako pag-ayo og nasilo sa akong pagbati. Unsa man nang luod sa Ginoo? Nang luod sa kinabuhi? Mura unsa pa may kapuslanan ng kinabuhi oy? Sa pa may gipuyo na ko aning kalibutan na. Nga na dayon gisakitan og ayo. Nang luod sa kinabuhi. Unya verse 22, wala gayud ako makasabot. Sama ako sa hayop nga walay buot o Ginoo na nagampo siya nga gitugan gyud niya kung sa iyang gibati. Kabalo mo na may taong nagampo nga pakaruning nung grabig pagtuo. Manugo pas Ginoo. Lord! Buhatan ni! In Jesus' name! Pero napoy taong nagampo nga honest kayo ba sa pagkatinuod lang, Lord? Kabuhion na gyud ko. Kagibapon na gyud ko. Kundi ko ni maganita na ni mahagbong gyud ko ani ron. Tugaan gyud tinuod ba? Sa tinuod lang, Lord. Naigugma na po ko niya. Dayonon sa nato. Kisa ko tong kusog kay mo hallelujah dito. So wa na gyud siya kasabot. Ingon siya mura siya kunog hayop. Kanang hayop nga imagine ko nang hayop, wa gud kasabot nang kun nang itabo. Verse 23. Apan sa gihapon uban ako kanimo ug gikuptan mo ako sa tuo mong kamot. Paminawan Kanang wala ko kakasabot lagi. Kanang makaingon ka bisag asa ko lingi problema gyud uy. Bisag unsaon ako pangay-angay akong kaugalingon wala gyud di na gyud ko kasabot. Pero unsay nasunod niingon diri? Apan uban nako kanimo. Sa ato pa nakasabot kag wala sa imong kinabuhi uban gyapon ka sa Ginoo. Uban gyapon sa Ginoo. Kuyog manganitas barkada bisag way klaro asa sila mga to. Asa mo? Ay suri-suri na may. Uban ko, uban. Amen. Hello? Bisag walay mga tarong nga plano. Uban ko, uban. Ditsog. No, parehas among isa may ganahan natong alas 4 na to. Alas 4 na nga tulog kadlawon. Sayo dayog dihay ni abot nga motor unsa pa to? Nya diha nay gataod og sapatos. Duwa ta. Duwa. Nguyog dayon bisag nga walay klarong plano, walay tulog. Pag human og duwa, murag ta pa man toy. Usa man to na pa ditoy kuan sa simbahan, balbukwa. Tuwa giinit diri. Ta ato tam niod to. Nana walay mga plano ditso. Pag human, istorya, ulan, way gasolinang multicab. Nisulod. Kusog ang ulan. Nanulod rin. Iyahay, nagpanghigda. Ingana na dito. Mata na ko alas 4. Wanay tao. Kaya bisag wala yung mga plano na hala. Namasol. Inganan ako, gasuroy na ko. Di ara mag-uban, ag-uban asam to. Ay, asa na si Remart? Asa na si... Wala yung mga plano, wala pang lupad. Kaya nga, wala na issue di mga igsoon. Ang issue di adre. Kanabang muuban ka sa Ginoo, bisag wala nakakabalo kung sa'y may tabo. Kuyog-yog ka sa Ginoo, magginaon sa ni Lord. Kaning among pastor, ug tugkan igsungay, kuyog ko ni mo Lord.
Aning akong tapad, o tubuan ni ikog. Kuyog yapon ko ni mo, Lord. Kanang wala ka nakasabot lagi. Amen? Kanang mo yung kang Lord, bago pang nahuman ang akong bahay, gidala na po sa bagyo, imbis nga nasakitan ka o mang Lord ka, auban gyapon ko ni mo, Lord. Na may uban nga awayon ng Ginoo? Makigsininto kay sa Lord? Yung, Pastor, og na lang yun, magkita ng Miss Ginoo, ginukda na, may kisay mayong laki na mo. Grabe yung tawhanan, no? Og tagaan tag dahon sa tanom. Salamat, Lord. Og palayaon ang dahon sa tanom, sama ni Jonah. Salamat, Lord. Pag naputi ka, salamat, Lord. Dahil nasunog ka sa ano, salamat, Lord. Bisag unsang kayong tangas, kinabuhi, mauban kas Ginoo kay, makasabot man kas iyang paagi sa diyang na kay Kristo. Munang klaruan na inyong Kristo diha. Kay basin inyong Kristo, itumon nga kulot. Unsa pa ng mga Kristo ninyo diha? Ang atong Kristo, mga igsoon, nag-anto sa krus, namatay para nimog nako. Ang atong Kristo may biya siyang langit ng gingarian para nimog nako. Munang siya ang tanan. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I am sick. That I seek. You are my all in all. Amen? Now, padayonon sa ninato. Deningon diha mga igsoon. Sa verse 24, gigiyahan mo ako pinaagi sa imong tambag. Kinsay ga-guide? O, dito na nato nakitaan ang proverbio panultihon 20:24 nga si Lord maoy naga-guide. May nga si Lord, agi diri tunukan. Ari ako lapad nga dalan, Lord. Nya balihon pag yun nimo basa ang bersikulos Mateo ba, mayon pag yun kang subay kamo sa sigpit nga dalan. Subay kamo sa lapad nga dalan kay sigpit ang dalan paingos kalaglagan. Ug daghan ang nisubay ani. Balihon pag yun nimo. Bisag klaro na kayong gisulti dito nga lapad ang dalan paingos kalaglagan. Daghan ang musubay ani. Napa mo diha? So gigiyahan mo ako pinaagi sa imong tambag. Kinsa ba diri malipayong matambagan na putas mga pulong sa Dios? Sa katapusan dawaton mo ako uban sa kadungganan. To ana nakasabot na siya. Nga naman, nidoon sa Ginoo sa panahon wa sa kasabot. So nakasabot na siya. And then ingon diha sa verse 25, kinsa pa may saligan ko diha sa langit kun dili ikaw? Daghan pa mamong gipanawagot. Sandayong, Santilmo, mga san. So kaysa pa may saligan nato dito sa langit. Walay lain kundi ang Dios o walay laing tinguhaon ko dinhi sa yuta gawas kanimo. Wow, lami ano? Sa diha day ang tawong naa siya miserabling kinabuhi. Kasabot mo word nga miserable. Miserabling kinabuhi ka ng guba nga kinabuhi, walay direksyon nga kinabuhi, walay planos kinabuhi. Sa diyang wala siya kasabot yan kinabuhi. Puro na lang kasakitan, kangit-ngit ang mitikyob sa iyang kinabuhi. Sa diyang niduol sa Ginoo, diha niya nasabtan. Nga wow. Nindot di ay. Now, for example, birthday sa akong mother-in-law atong Pitsados. So, pagkahapon, gamiting mi sa buol. Pag-prepare mo diha kay ditso taog. Suwayan ko natog adto ng bahalag si rek-rek taga si Katuna unhan nato dito adto sa rek-rek kay wa nakaso dito taga dito man na. Napagsuroy na mo dito mga igsoon nindot kayo. Kaana ko nga ingani din ni sa gawas. Pero wa kay ko nang enjoy kay kinadaghan ng tao murag mall sa ICM. Gahuot bisag katong pagbayad dito sa entrance. Excuse me. Kahuot mga tao, tungos kadaghan. Na pagsulod na mo dito, asa man taan mo picture, nga mahuwat, pamtag mamahawa, na may lain dito na nagpicture, gapaabot ng uban po. Dugay, putaan ni magkapapicture. Motong nakadesisyon ming balikan raon niya nato ni.
kanang kitara. Nya usa ka adlaw gyud. Ano usa ka adlaw ba abot gabi? Nindot kaya ng pagkaadlaw pagkagabi ininindot og samot. Nganuman kay naa may suga. Hello? Now, atong tan-awon ni karon. Kung dadon ka nako dito, i-blindfold ka nako anang adlaw, pati gabi ding mamauli ta mo sa kakanindot. Taptapan kag tuwalya. Di pare atong gitap-tap nato dili atong bunal-bunal sa kulon nga perting ni pisa klaro kay nang kulon ga. Iniingon ang kulon mo nang di araw. Kini ang angay nimo. Basag din tong kulon oy. Grabe kayo. So unsa may nakanindot ato tungod sa kahayag. Now, kining atong kinabuhi kung natabunan tas kangit-kit sa problema. Kung di ka mo dool sa kahayag nga mao si Kristo, dili ka makasabot. Dini mo ma-appreciate ba ang kanindot dahil kinabuhi? Kay bisan di ay tuod ni mga problema, mga igsuon, murain taon ni siya og sculpture or usa ka likhang gawa. Duha na no, likhang gawa. Nga gibudayan-dayanan og mga suga nga colorful. Unya inigsiga na anak mo samot siya kanindot. Mao po ning atong kinabuhi og naay mga trials, mga dayan-dayan ramday na. Mutabang siya og paanindot nato. For example, ang problema nitabang nimong napaduol kas Ginoo, nitabang nimong naligon kas imong prayer life. Kay kung wala mga igsuon, murag yoy atong buhaton ning kaon, tulog, kaon, tulog, kaon, tulog, kaon. Nanara. Kinalisudan. So, ingon siya sa verse 26. Ang akong salabutan og lawas maluya, apan ikaw o Dios, mao ang akong kalig-on, ikaw lamang ang akong gisaligan. Tinuod gyud nga ang atong panghuna-huna, wa na. Gikapoy na ta. Gikapoy na ko anang problema oy. Sige lang kung gahuna-huna na. Di ba, mga anak ka? Balik-balik na lang ng problema oy. Gikapoy na kayo. Plus, imong salabutan kanang gyud ang akong salabutan og lawas, maluya imong lawas. Bahala na diya. Mo gyapon. Ato nang bahigon. Unya, bungkago na po na. Di ba? Kami diri sa likod. Inig-arrange nimo. Ang bata, mga bata nanginom og gatas sa tos kwarto. Nang-arrange ka rin gawas. Inighuman na nagpanginom og gatas. Tua. Lako, utobs maabot, pambira. Katag-katag. Lain na po'y pambirahon. Usahay. Unya na pangipusok. Padong na ta mga tulog. Usahay na ang panghipuson. Huwag na ibisita mo abot. No? Makita pa man. Kaya na pa dito. Talianap. Makitaan pa man, kinapa man dito. Hala, ang sakyanan lagi na ni Juan. Automatic, oy. Kung na usa ka sako, hurot sulod sako tanan. Garapon, panapton, hangir, mga duas, bata, ala, sulod sa sako, oy. Sumaluya ang atong huna-huna og lawas apan mosalig yapon tas Ginoo. Wa na kakasabot mo nang naluya ka. Bisag kung saon ni mo guna-una usaon, maguna ako unsaon. O wa na gani kakasabot ay nagsigig huna-huna iampo na nang nasa mga huna-huna dayon katulog. Lord, good night. Nga na bitaw. Verse 27. Kay kadtong mubiya kanimo mamatay gayod. Tan-awa ra gone kung naa kas problema kagulanan mubiya pagyud kas Ginoo. Sa may tabo mamatay gayod. Dili literal man karon dayon namatay ka pero pwedeng namatay dayon imong paghigugmas Ginoo. Namatay na dayon ang imong pagsalig sa Ginoo, ang imong kalipay sa pag-alagad, nangamatay na mga igsoon. Laglagon mo, siya nga wala magmatinumanon kanimo. Apan alang kanako, tanawan ni, ingon siya, alang nako, nakasabot naman siya. So siya ray gahatag ang konklusyon, ingon siya. Apan alang nako maayo gayud kaayo, nga ako moduol kanimo o Dios. Diha kanimo o Ginoong Dios, layo ako sa kadautan. Isangyaw ko ang tanan nimong gibuhat. Ingon siya, alang nako, muduol ako diha kanimo o Dios. Kabantay kas iyahang gisultis katapusan sa diyang nakasabot na siya, ingon siya, layo ako sa kadautan. Unya, unsa man iyang gidangatan?
Nga di ba naa siya grabing balatian, grabing kalisod, wala sa kasabot. Pero sa diha nga na sa Ginoo ningon siya, layo ako sa kadautan. Bisan di ay natay mga pagsulay gibug atos kinabuhi. Basta kay naa kas Ginoo, layo ka sa kadautan. Nga naman, gani miingon si Lord ngadto kang Satanas. Okay, buhatan na tanan imong giplano. Oyog, hilaw ting kinabuhi ni Job, bantay gyud kanako. Di ba? Layo sa kadautan nga naman, naamay kapasidaan. Sulayi. Sulayi hilabot. Di ba? Now, ang common kaayo nga personalidad sa Biblia mga igsuon nga kanunay natong gisgutan kini si Joseph. Nga ang tanang katuigan nga nahingitabo sa iyang kinabuhi, wa siya kasabot. Gani ang iyang mga damgo, wa pud siya kasabot. Misulay siya og sultis iyang mga damgo kay nagdamgo manggod si Joseph nga samtang sila nagaharvest og kanini ang trigo ilang gipang bugkos gipang patindog ang tanang mga trigo 11 kat binugkos nagyukbo unya ang ka Joseph nga gibugkos moray ga tuyo di nga nawa nagyukbo. So wa siya kasabot atong damguha sa iyang kabata nagdamgo na pa siya utro. Ningon siyang nakakita ko nga ang adlaw ug ang bulan ug ang 11 ka bituon miyukbo sa usa ka bituon. So wa gyapon siya kasabot sa iyang damgo motong niingon siya nisulti siya siyang damgo ngadto siyang papa, sa iyang mama, sa iyang mga igsuon ingon siya nga ko sabot sa kung damgo. Wa ko kasabot. Gistry niya og share ang iyang damgo arong matabangan siyang makasabot siya. Pero ang nahitabo hinuon, human niyag share. Kalagutan hinuon siyag ayo, gikasukan noon siyag ayo sa iyang mga igsuon. Kaya ang iyang mga igsuon misulay og interpret sa damgo. Sa mga kayo mong damgo-damgo diya, nagtuo ka nga kami, o ang among mga atong mga ginikanan, muyukbo ni mo pagkabot sa panahon. Muy gidangat ni mo. And after that, sukad ni adto, gaplano na sila og kanusan nila patyon si Joseph. So, tabok sila og mga dapit, dito sila na nagbakiro, na nagpasibsib sa ilang mga hayupan. And kini si Joseph, gitagaan og dikolor nga biste ni Jacob, iyang papa, og gipaapas dito, gipapangita tong iyang mga, kay wala bang pagpangita dito. And samtang siyang nangutana, asa man sila, tuwa sa Dan. Pagabot sa Dan, asa man sila, tuwa dito sa Beersheba, asa man sila. Siyang pangutana, hangtod nakita niya yung mga igsoon. Nagpaingon pa lang siya, ningora, di araning sigig damgo. Higay yun na nato ni, ato ni patyon. So, gidakop nila si Joseph. Ikuha nila. Sa dihang ila na untang patyon, usa sa ilang mga igsoon, may badlong ayaw, kay kadugo na to siya. Ato na lang siyang ihulog sa atabay. So, gikuha ang iyang biste, niya gihug siya sa atabay nga uga. Kung ikaw si Joseph, di yung kakasabot. Makaingon kang, Lord, usa nga akong sala. Lord, nga nung gitugutan man ni mo, nga buhaton ni sa ako mga igsoon, wa mo ko'y sala nila. And after that, sa diyang patyo, noon ta siya usa sa mga igsoon ningong ayaw siya patya, ato na lang siyang ibaligya. So gikuha nila si Joseph, ang biste ni Joseph nga hinatag siyang amahan nga si Jacob, ilang gigisi-gisi o gihugaw-hugawan nila dugo sa hayop. Unya si Joseph gipaligya nila si Ismaelite. Usa ka mga negosyanteng mangumprahay, kuya, umurag na nangumprar ni og kal nga manok. Nga pag-abot dito pag ginansaan. Unya gibaligya siya dito sa Ehipto. Ang nakapalit dito sa Ehipto si Potiphar. Kung ikaw si Joseph, naglakaw kas abog kaayo, kaapoy na kaayo. Nya pagabot dito, ibaligya kami yun kang Lord, asa naman ka, naunsa naman yung akong kinabuhi. Di yung kakasabot. And after ato, nagtrabaho siya dito sa panimalay ni Potiphar, nga pangulos kasundaluhan ni usa sa mga opisyal ni Parao, ang hari sa Egypt. Trabaho siya dito. Nakita ni Potiphar nga nadato ko gayo, sukad na abot ng bataan eh. Kaya halos ang tanan akong patigayon nga akong gitugyan niya ni uswag. Di ginikawatan. Magtrabaho gyud ni siya bisag wa ko klaro kayo.
So, kay kasaligan naman siya, okay, Joseph, mulakaw ko, ikaw bahala dito sa balay. Dito na si asawang Putipar. Naingon na Joseph, no? Gasayaw nag ting-ting-tang-tang. Gasayaw-sayaw na ning. Huh? Insi ting? Ting-ting-ting-ting-tang? Ting-ting-tang? Na? Gasayaw-sayaw na ning asawa ni Joseph, wala diri ang akong bana. So kaduhangay gayon, nga iyang gitintal si Joseph o kay si Joseph ni balibad man gyud. Kay bisag wa na ko kasabot aning akong kinabuhi awa ko kabalog na ba si Lord og wala diri nako pero di ko gustong magpakasala ni ay importante ang masabtan nato. Nga bisag gibati na nato kakapoy kaluyag wa na ta kasabot. Pilion gyapon natong di ta mo buhat sa mga butang wa kay maya. Dili makahimaya sa Dios. So ingon na dayong, Joseph, akong kwarto mo hinlui. Ala no? Shh, magawas mo tanan. Kay si Joseph rin maghinlo sa akong kwarto. Pag-abot ito, cream silk ug shampoo, humot ka ito. Nya, Joseph, ma'am, murag, problema yun ang imo, ma'am. Diha na ka. Gigunitan siya. Unya, ang iyang sapaw, nadalagyod sa asawa ni Putipar og kay di man siya magpatintal, ni Syagit na hinuon ang asawa ni Putipar. Tabang! Girape ko! Ripon ni ko ni Joseph! So nanaganda yon ang mga gwardya kasundaluhan, ang mga gwardya, mga na nagtrabaho dito sa Panimalay, nakita nila ang biste ni Joseph nga gigunitan sa asawa ni Putipar. So nakaingon gyud sila nga si Joseph, tinuod gyud nga iyang ripon ang asawa ni Putipar. Pag-abot ni Putipar, giikulata si Joseph, gibalho, gipriso. Kung ikaw si Joseph, makaingon ka kang Lord, sa unang tulo ka tuig, gibaligya lang ko murarag baboy. Nakaron, butang-butangan kung wa ko nagbuhat. Nakaron, mapriso ko hangtod sa hangtod na, walay kaliwat na ko dire, walay nakailan ako sa prisuhan, walay muhikay sa akong kaso, walay CCTV, walay mo pamatuod, walay mo witness. Pero gipili gyapon ni Joseph nga bahalag asa paingon ning kinabuhi padayono na nako ni. Pag-abot sa prisuhan, ningon ang Biblia nga si Joseph nakitaan nga sukad na abot siya sa prisuhan, nahanay ang tanan, nagmalinawon ang prisuhan, nagbakswagon na put into order ang tanan. That is why niingon na ang taga Bucor. Bucor tawagan na, no? Si Joseph na mo dumala ang prisuhan. Napreso dito ang duha ka sulugoon ni sa hari nga si Pero. Hatag sa iyang bread og tigtagay siyang ilimnon. Naila-ila nila si Joseph og nang nagdamgo sila. Gi-interpret ni Joseph ang ilang damgo. Ingon si Joseph, kining inyong mga damgo, mga tuman ni. Mga kagawas unya mo og mubalik didto sa hari. Mubalik mo sa inyong pag-alagad. Apan ikaw nga tighatag og tinapay sa hari, patyon ka. Mao nang sa imong damgo naglukdo ka og mga prutas nga gikaon og uwak. Apan ikaw magpabilin ka dito sa hari. Inig kahitabo ni ining akong gipangsulti ninyo. Suginli ang hari nga napriso in town ko. Hudyo ko. Nagihikawan sa hustisya. Wala higugmaa sa akong mga igsuon. Gibaligya, gibutang-butangan, gipreso nga way sa suginli niya ang hari. Nahitabo gyud ang panahon nga iyang iyang gihubad sa ilang mga damgo. Nahitabo sa duha, gipatay ang usa ug ang usa buhi nagpadayon pag-alagad sa hari pero gikalimtan niya si Joseph. Tapos ka natabangan ang nagtabang nimo imong kalimtan. Amen? Ano na itong mga anak, kalimtan na lang sakripisyo mga ginikanan. Kaya na may bagurong amuma. Kalimtan na lang itong ginikanan mo, nagpatubo, mo nangutang, ipa-eskwela. Kaya na may bago. Katawa si Araw, balikyan na ito yung mong baboy hours. No? Steady lang ma, relax lang mo. What?
Abot-abot lang. So nalimtan si Joseph. Karon, si Jacob, unti-unti na niyang nawala na ang iyang kasakit, pila na katuig, nawala na, o gituuhan, ganyang patay na. Nga naman, ang mga igsoon, kadalaman natong bisti tayo. Gisugon, yung pahatot si Joseph, o baon na mo. Muna nakita na mo sa dalanon, iyang bisti. Gisi-gisi. Di ba ikaw may naghatag ano niyang colorful nga bisti? Gisi-gisi, nga grabing dugo. Ingos Jacob, putol na dayon niyang paglaom nga buhi pa iyang anak. Ingos niya, na. Isnak gadig akong anak sa mga leon. Patay gadig Joseph. So gikalimtan na siya ni Jacob, taas na kaing tuig ang process. Ang iya pong mga igsoon, wa nagibati nga guilty pa sila sa sala. Kay dugay na kayo. And si Potiphar nalimot sab nga nadato siya tungod ni Joseph nga giubanan sa Dios. And dito sa prisuhan, gikalimtan usab ang maong gikalimtan usab sa mga sulugoon sa hari si Joseph. Pero naay usa nga wala nalimot. Kanang nasa imong tapad ing na magkinaunsang kinabuhi naay gatan-aw og di malimot sa imuha. Usahay mga igsoon, makapangutana bitaw tas itong kaugalingon, kalimtan naman lang ko. Labi nang naaka sa imong grabing kalisod. Sa Manisila, og naa sila sa kalisod. Dagan-dagan tag, alap, hunat, padagan sa motor, kay naas. Uniinig, ako na inaha sa kalisod, Lord. Lagi ni sila na hinumdum na ko. Sulungon ako, nag-in-Inglesan, be. Di po di nga na. I tell you, moabot gini sa panahon. Nga ang tanan nalimot sa imuha. Natulungan mo na sila. Para ni Joseph. And then, gina hinumdum. Munang magpadala na dahin kag suwat. Dito sa 2:00 sa hapon. Hangdumanan sa usa ka awit. Wag na hinumdum, pero ang Ginoo wala nalimot kang Joseph. Nay usa nga di malimot sa imuha. Sa dihang nagampo si Hezekiah kay himalatyon na siya siyang balatian, naingon siya, Lord, hinumdum mi ang akong gibuhat. Dunay usang mahinumdum og dili malimot ang Ginoo. Katong gikapoy na kayo giubo pag yung gihilantanon pag yung dong ragya pong simpar ko karon mo dong yung cross prayer meeting. Inig-abot panahon na Dios nga dili nalimot atong panahon na. Atong uga na kakaayo anay paglaom mo ra ni dong ragya pong kakay para sa Ginoo. Inig-abot panahon dunay hinumduman si Lord sa imuha. Amen. Bisan pag dili isuwat na dito sa tiles in loving memory. Ita ang mahinumdum nimo. I mean, ang Diyos naghinumdum sa imuha. Sa kanunay. After that, kay gikalimtan naman ang tanan, dito na si Lord nagpadala og damgo sa hari nga mao si Parao. Duha ka klaseng damgo. Samtang naglingkod siya, nagatubang sa Nile River. Nigawas, dihay duha ka, pito ka niwang kayong mga baka. Pito ka tambok kayong mga baka, nga nanibsip sa daplin, nangaon sa sagbot. Og nigawas sa Nile River, ang pito ka niwang kayong baka, gipangaon ang tambok, dayong nakamata siya. Sama tong damguha. Sunod, natulog na po siya, nakakita na po siya og tanom. Pito ka tambok kaayo nga tanom. Og pito ka niwang kayong tanom, unya gikaon ang tambok nga tanom. E naglibog na siya kayo, gipatawag niya ang tanang maalamon sa tibok nasod. Og niingon siyang, og di gani mo makahubad. Sa kahulugan sa kundamgo, pamatyon mo na ako.
Dito na hinumdum tong tigtagay sa ilimnos hari. Ningon siya, King, wag yun makahubad ang damgwa, pero nakoy usang na ilhan. Kining tawhanan ni, gikalimtan na siyang pamilya, gisalibay sa tabay, buot untang patyon, gibaligyas Ismailite, gipatubuan, gipaginansan, gibaligya ni Potiphar. Nadato si Potiphar, ani mahal nga hari, pero gibutang-butangan ni sa iyang asawa, maunang napriso, o sa dito na sa prisuhan, nagmalinawon ng prisuhan si Egypto, mahal nga hari, tungod kay siya na'y nagdumala. Nangapriso sa mi atong panahuna, kaming duha, atong akong kaubang imong gipapatay. Nagdamgoming duha, unya sa among damgo si Joseph. Ang Hebrohanon mo ay nakasulti namo sa kahulugan. Ug ang maong kahulugan nahitabo gayod nga ako niingon si Joseph nga mabuhi ko ug mobalik sa kong trabaho. Apan siya usab makagawas ug mobalik sa trabaho apan imong ipapatay. Ug karon nahitabo kini. Malamang si Joseph gihapon ang makatagna sa imong damgo. Gipatawag na dayon si Joseph. And then si Joseph niingon, kamahalan, walay taong makatag-an ani, kaalam ni sa Diyos. Sultian ka nako ang duha ka set nga damgo nimo, pariha ang kaulugan. Pangita og labihan ka maalamon nga taong imong nailhan sa imong gingharian. Aron maoy, hatagan nimog sugo. Nga tigumon ang tanang abot sulod sa 7 ka tuig. Kay ang 7 ka tambok nga baka ug ang 7 ka tambok nga mga tanom nga gikaon sa 7 kaniwa nga baka, 7 kaniwa nga tanom. Mauning 7 ka tuig nga grabing abundansya ang ani sa atong nasod. Ani nga nasod. Pero mubanos ang laing 7 ka tuig nga wa gyoy abog lang ang naa sa yuta, walay ulan. Munang pangita og tawong maoy mo handol ani. For 7 years, tigumon ang tanan. Naingon si Joseph, nitindog siya siyang trono. Nanindog tingali ang mga opisyalis. Hilom ang tanang mga maalamon. Ang tanang mga tagna-tagda, ang tanang tambalan, ang tanan na hilom sila. Og nihawa si Parao siyang trono og niingon, kinsa pa ninyo'y makakita og taong malamon sama aning Joseph. Way naningog. Ingon siya, sukad karon Joseph, ikaw na'y mudumala sa akong nasod. Apan hinumdumiha, nga ako gihapoy hari. Ang iyang gipasabot, Joseph karon, hari ko pero ikaw ang mahimo na akong tatay. Hindi ko alam kung unsay akong buhaton, pero ikaw may nasayod. That is why karon, ikaw may mo dumala sa tibuok nasod. Tanang mga tao na minaw, o gisugdan dayon ni Joseph pagtigom ang tanan for 7 years. Nagpahimo siya mga dagko kayong budigahan, mga storage sa mga pagkaon. And after that, natapos ang 7 ka tuig og misugod na nga ang langit sama sa bronze kagahi nga di na mohatag og ulan. Ug ang yuta na nga ugag ng buak. 7 ka tuig. Tibuok kalibutan. Karon, ang silangang nasod nga mao ang Kanaan. Nisugod na sila pangitag pagkaon og nabalitaan nilang dunay pagkahon sa Egypt. Ninaog sila dito sa Ehipto og niingon, papalita mig pagkaon. Si Joseph, Egyptian na og suot. Nagtanaw siya sa iyang mga igsuon nga mamalit og pagkaon. Manay nangatawa sa dihang ila kung gibaligya. Ba't gitaguan niya ang iyang identity? Wa siya nagpaila. Ningon siyang taga-asa man day mo, di ba mo mga espiya? Dili, ditugan sila, taga-Kanaan kami. Ang among amahan mao si Jacob. Gani, doon na pa mi usa ka anak. Igsuon nga patay na siya. So nakasiguro na dayon siyang kini, ag-ako gidayinig mga igsuon. Unya, naapagani may usa ka manghod, hinganlag Benjamin to ang nabilin sa amua. Kay dili mo sugot ang among tatay, nga mubalik mi dinhi mo anhi mi sa Egypt, nga dala tong among igsuon nga Benjamin, tungod kay nawala na ang Joseph. Basin, maunsa pa sa dalanon pod si Benjamin, maguol og ayo ang among tatay nga si Jacob.
Na-prove na gyud ni Joseph nga kani mao gyud ay kamo gyud ay ito. So iyang gipadad-an og daghan kayo nga pagkaon unya ang kwarta nga ilang gipalit gibutang ra pud nila sa sako sa mga pagkaon nga ilang dadon. So duha kay gayon mga igsoon nahurot na pud ang pagkaon ibalik na pud sila naog. And then ingon sila, sir, natingami nga sa among pagpauli sa una namong pag-ani ang among mga salapi diha man gihapon sa among mga gipang sudlan og pagkaon uban sa among pagkaon. Nitubag si Joseph ang Dios mo'y naghimo niadto. Then giingnan sila ni Joseph. Inigbalik ninyo dinhi og di ninyo madala nang si Benjamin. Aya na lang magbalik dire kay dili gid mo nako tagaan sa inyong gusto. So uli sila, mao gyapon na itabo pag-abot dito niingon na sila. Nahurot na ilang pagkaon ingon si Jacob, balik mo dito sa Egypt og pamalit mo. Niingon na dayon, tay. Niingon ra ba gyud tong tagdumala dito ang gobernador sa tibok nasod. Nga di mi kabalik dito og dili ka kuyog ning kamanghuran. Nganong gitugaanan man ninyo nga na ako'y kamanghuran? Nangutana man gud siya tay kung espiya ba mi mo nang amo siyang gisultian nga mauni mauna na pa mi amahan na pagay mi usang igsoon ang ngalan si Benjamin di pa kuyugon kay namatay na ang maguwang si Joseph. Kay para nang ma-prove nga di mi spy. Dili pa mo nga padala na ko si Benjamin. Ug di nimo padala si Benjamin, patay tanis gutom. And that is why usa sa kanila misulti ato ning dadon, ako'y bahala, ako'y manubag maginaonsay ang kinabuhi. So gidala nila si Benjamin. Pag-abot dito niingon si Joseph, kay si Benjamin ramon jud iyang tuyo unta. Ingon siya, sudli ang ilang mga sako sa pagkaon. Ang akong kupa ibutang sa sako ni Benjamin. Pagkatapos ni ana na mauli mga igsoon. Samtang na mauli sila gipagukod. Kamo gitagaan mo pagkaon nang awat pagin mo sa kupa sa gobernador. Dili in taon na namo mabuhat oy. Wala na mo na walay usa namong magbuhat ana. O sige, kinsa tong naay sako nga naa diha ang kupa sa gobernador. Maoy mahabilin og mahimo ng permanenteng ulipon sa gobernador. Gituyo dito ni Joseph arong makauban niya si Benjamin sa tibok niyang kinabuhi. Kay iya man gyud tong pure nga igsuon sa iyang inahan og ni Jacob. Kay duha man na sila, si Rachel, duha ang anak, si Benjamin og si Joseph. Sa pika si Leah may mga anak sad. So maoro to. And that is why namalik silang tanan sa Egypt og nangluhod sila. Hilak sila ayo. And while nangluhod sila naminaw si Joseph, kay istoryahanay sila Hebrewanong pinulungan. Gaba na ni nato sa tagibuhat ni Joseph. Kay ato mangud tan-awa bisag dugay na nga panahon gipaningil na taron sa atong binuhatan and si Joseph nagpaminaw. Wa gyud sige pugna niya yang kagalingon. And then hangtod ni ingon si Joseph ni palayo si Joseph, ni gawa siya ni hilak, gitrapuan niya ang luha na tubang na pud sa iyang mga igsuon. And then ni-explain na, sir, di ba sa una nimo nga pag-anigin han minimo nga spy. So gitug-anan ka namo. Nga ngamong nga tuyo pagkaon mamatay mis kagutom na ami tatay si Jacob. Ang usan niyang anak si Joseph patay na. Mao ganing dili padala ni si Benjamin. Nya karon among gipamugos nga dadon na mo si Benjamin aron na mabuhi lang may makapalit ra mig pagkaon kay ningon magkang dili minimo tagag pagkaon ug di madalas Joseph si Benjamin. Nung karon unsa na may among buhaton ani inig uli namo wala namo makuyog si Benjamin. Mamatay ang among papa tiguwang na bato atakihon to. Wa na nakapugong si Joseph. Niingon siya sa mga sulugoon, tanan nga atendan, pamahawa mo! Panggawas mo! Nabilin si Joseph na lang ug ang iyang mga igsuong nang luhod siyang atubangan. And unsay nahitabo mga igsuon? Ang chapter 45 sa Genesis, verse 5, niingon. Miingon si Jose sa iyang mga igsuon, ako si Jose. Buhi pa ba ang akong amahan? Wala na siya kapugong. Hilak siya kayo, nang gawas na ang mga, iyang gingnan niya mga igsoon, ako si Jose. Buhi pa ba ang akong amahan? Wa sila katingog. Apan nalisang pag-ayo ang iyang mga igsuon o wala sila makatubag. Hinduta ra ba ganing nga story pagbasa mo Bible.
Kanang most inspiring nga story sa Genesis, ako nakita, kinig yung ka Joseph. Grabe ka drama kayo yung giagian. Sa verse 4 ingon siya, unya mingon si Jose kanila, duol kamo kanako og miduol sila og giingnan nila si Jose. Ako ang inyong igsuon nga gibaligya ninyo nganhi sa Ehipto. Unsa kay gibatis yung mga igsuon ani, amen? Sa verse 5 ningon, apan ayaw ikaguol og pakasada ang inyong kaugalingon tungod sa inyong pagbaligya kanako. Ngano ka? Tanawa mo sa sumpay. Kay ang Dios maoy nagpaanhi kanako una kaninyo aron maluwas ang kinabuhi sa katawhan. Tanawa sa nako tanan. Ang Dios maoy nihimo ato nga dalan. Nga kinahanglan kang dumtan sa imong mga igsuon o kay dumtan man ka sa imong mga igsuon, ila kang patyon. Pero ako'y mangitag paagi nga di ka mapatay, ilabay ka sa tabay. Muagi ka diha, pero di ka magpabilin sa tabay kay ipabaligya ka nako. O di ka magpabilin anak niya kay baligya pa kag otro. O di ka magpabilin diha kay butang-butangan ka, o di ka magpabilin diha kay dadoon ka nako sa prisuhan, o di ka magpabilin sa prisuhan nga numan. Himuon ka na kong daw, papa sa paraon. And listen to this. Kinahanglan makasabot. Ang panultiyon, 20, versikulo 24, nag-ingon, ang Diyos maoy nagdala sa lakang sa kinabuhi sa tao, ug asa niya idadon. Muangat, mulugsong, muambog, muliko, muagi katunukan, kabatuan, mulabag sa pa, bisag unsang kayong tanga, si Lord mo'y nagdala ni Joseph. And dagko kaayong mga kagulanan o kasakitan. And nagkanta na si Joseph, ngawa siya kasabot. I thought I did what's right. I thought I have the answer. I thought I chose the surest road. But that road brought me here. Ipili na ako ang pinakamatarong nga dalan, pero kadagadalan nagdalan ako aning prisuhan. Wako'y sala, nagdalan ako dinhi. And then sige siya, why? And then na ay conclusion, he said, you know better than I. You know the way. Kay si Lord man di ay maoy nag-guide ato ni Joseph. Katong agianan, katong nga kangit-ngit, katong nga kasakit, katong nga dulom, katong nga way paglaom, katong nga wa na. And akong na-realize, kining tao nga moagig dagko kayong pagsulay, do na po'y dagko kaayong pabor o panalangin sa unahan. Nga naman, after ani nga for 13 years, 17 years, nga si Joseph puro kasakit, nahimo man siyang gobernador sa tibuok Egypt. Gani ang Pharaoh, wa na naghilabot sa iha siya na higipasagdan, nga mo dumala sa nasod. See? Now, kung wa kay Ginoo di ka kasabot, puslan man gipalayas ko, dali, asam to asawa ni Potiphar, dali. Puslang na inganin ng kinabuhi, ana, patuyang na lang ta. Pero kay naam say Ginoo kasabot siya. Nga kung wa man galing ni kahayag sa unahan, basta kay magpabilin ragyog kong nakailas Ginoo magkinabuhing, matarong hangtod sa akong kamatayon. So dili nimo masabtan ang paagi sa Dios. Dili ka makasabot. Muna gisulti da, di gyud ka makasabot. Kay nga naman, si Lord maoy nakakita sa unahan. Siya maoy nagaguide sa imuha. And bisan ang mga igsuon niya, iyang giingnan, ay mong kaguol. Ayaw niyo i-blame inyong kaugalingon. Inyo nang gibuhat daotan alang nako. Apan diha sa Ginoo maayo na alang nako kay kung wapon ninyo na buhata di ko maluwas. Di ko mahitabo karon nga naa ako dinhi karon muluwas sa tanang gutom kamatay tibuok kanasuran. Kasikbit nga kanasuran.
So ayaw ninyong basula inyong kaugalingon. It was God who sent me ahead of you to prepare. And kabalo mo mga igsoon, ayaw na yung sige hagbasol si Judas. No? Grabe gito si Judas. Oy, maog gito yung ibuhat. Pariho ratag binuhatan Judas. And si Satanas mismo lipay kasi, yes, mamatay na gyud ang giingon nilang anak sa Diyos. Wa sila kabalo. Nga inig kamatay sa anak sa Diyos. Inig kamatay ni Kristo. Mabuhi ang tanang katawan. Nga mudawat kang Kristo. Ang iyang kamatayon mo'y atong kinabuhi. Diha nabuo ang gisulti ni Paul nga nag-ingon, all things work together for good for those who love God. Amen? Karon subaya ang nanghitabo sa imong nanglabay. Amen? For example, sa mga nanglangyaw nga naabot mong buhol, unya karon nag-uban na ta. Uwa pa to gigamit ni Lord tong mga kalisod damo kani adto kung di gumi maabot ining buhol. Uwa po mi naabot buhol, di po mi maabot diri, di ba? All things work together for good. Pero ang naaray Kristo maoy makasabot sa direksyon sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Munang sa pagkakaron, iagi kag baluron, palangoyon baka ilawom sa balod, iagi baka kalayo, iagi kag unsang kaimtangas kinabuhi inumdumi ni nagapanglabay ang mga adlaw, simana, bulan og katuigan og sa unahan moingon na ka, you know better than I. 'Cause you know better than I. Sa mga wa pa nahibaluan ng kantahan niya na ninyo. Because sa naa pakas kalisod sa kawaladon sa grabing pagsulay, moingon gyud kang naglibog nagyud ko unsa na kay mayong buhaton. Pero sa unahan moingon ka, you know better than I. Amen. Masabtan nimo og dili mga igsuon, sunod lang kas Ginoo. Let the Lord direct your steps. No? Trust in the Lord and He will direct your path. Salig sa Ginoo, guidean kaniya sa imong panaw. Amen? Gituyo ni Lord, ngawa na kay kasaligan, aron, musalig na ka sa Ginoo. Pero naman po'y uban nga, wala na kasaligan, kung imong paminawon ang pagpanulti, murag nagsalig sa Ginoo. Di ba? Kanang muingon na ganitang, bahala, nagugaan ni Lord, kay kabitaw may pero nangaway des Ginoo imong kasing-kasing, di ba? Naingana mga igsoon. Katawa si Janice. Karilit, guro gamay. No? Nga naman, dili magpabilin nga naa kastabay. O niya niya pailain, Lord, 2022, nakagawas na mistabay. Yeah! Blessing na niya. Ayaw pag una-una. Kay baligya pa kakaduha. And then human kay baligya, Lord, thank you Lord, 2023 na ako, 2024 lisuda kay kinabuhi na ako. 25, Lord, Happy New Year na ni. Uy, tintasyon pagbutang-butangan nung mapreso pa mo ka. Lord, 2027 na lang. Puro na lang yun kasakit. Gikan pa na atong pagpandemic. Pag-abot og 2010, ikaw na gobernador sa Bohol. Hala, uy! Maudi ang giagi si Joseph o pagka sinalikway, pagkagutom, pagkagibutang-butangan, pagka-piniriso, pagka, kay siya na'y mahimong tagdumala sa sunod, makarelate na siya, susihan ng mga piniriso dahil tinuod ba ng sadaan, o basig na pa gipanggutoman ng atong nasod, o basin na yung mga dinagdaod ng mga igsoon, basin na kay balo siya tanan kay iyang giagian. Munang sa atong kabatanon, kung niagi ta grabing kalisdanan, magmaya ta, inig-abot na ito sa kapanahunan. Anadman ka. Munang ka na atong mga anak, sugu-sugua ang taon na, anad-anara taon na. Nga naman, wata kabalog mo kalitag biyahe. Nga itong mga anak, wala na to tudloe o trabaho. Naunsao na lang. Unya, og dili po na kayo maninood og trabaho ng bataa, kisa man po mo papuyo. Ingnan man may sa among ginikanan kaniya to. Kamo, magkuangon mo, kay mga matay me. Di ko to sila mahadlok, musulti anak. Sa guwapay Ginoo, og nay Ginoo, simbako. May nga sa, mga matay me, mga wala me.
Oh, mamuyo mo laing balay, aron mo mabuhi. Narbaho mo. Nya di mo ka maong manarbaho. Sao man na, asa mo puyo, kasi papuyo nyo. Mangawat na lamang unya mo. Nga na, mong ginikanan, oy. Tinuod yun pod bitaw. So, ang tanang giagian ni Joseph na gamit niya. Why? Ingno nato, wala nag-eskwela si Joseph. Pero ang nahimo niyang grabing magtutudlo ang iyang giagian nga mga kasakitan. Kabalo ka, ang tanang kasakitan nga itong giagian, naghatag na tog dato nga kaalam. Ing anihon di ay. Naadi ay ang Diyos. Naadi ay ang Ginoo. Amen ba? So dili gyud ka makasabot igsuon kung wa kay Ginoo sa kinabuhi. Di nimo masabtan ang kinabuhi kung wala kay Kristo sa kinabuhi. I tell you, gisulat, gisiguro, paghanay og sakto, migastog daghang kapitulo og taas-taas ang paghanay, detalyado kayo sa pagsulat sa talang giagian ni Joseph. Parang mahimo nimong panag-ingnan in case nga moagi po kag ing-aning kagulanan. Katong mga niagig bugat nga pagsulay sa 2022, naa kay harvest rong tuiga. Amen? Ug di manggaling karon pa nga tuig kay dugangan pa ni Lord ang atong agian nga pagsulay. Sugot na lang punta kay naapay laing tuig mabot. Nagtan-aw tas mga butang nga langit noon dili sa mga butang nga yutan-on. Kay ang mga yutanong butang lumalabay apan ang langit ng butang. Ang dili makita walay katapusan. Ang Hebrew chapter 12 nag-ingon. Tutok kamo diha kang Kristo, the author and the finisher of our faith. Wala siya mi-give up sa iyang kalisod sa pasan niya sa krus. Kita usab, pag natay kalisdanan, mututok ta ni Kristo. And you know what? Ang panghitabo sa kinabuhi ni Joseph, nagtag-an ng daan sa umaabot nga mahitabo sa kinabuhi ni Kristo. Joseph was betrayed by his brethren, and Jesus was betrayed by his brethren, the Jews. Joseph was sold to the Egyptian. Jesus gibaligya usab og 30 ka salapi. Sama ang ilang giagian. Si Joseph gibutang didto daw lubnganan nga prisuhan o gikalimtan. Si Jesus gibutang sa lubnganan pero wa nalimti sa amahan. Ikaw og ako makasabot sa dagan sa kinabuhi sa dang natay Ginoo. Ready na ba ta nga og naay pagsulay? Lord, ikaw ray bahala. Ready na ba ta? Or unsa pa'y maabot, Lord, unsay imong process, sugot ko. Lord, muagi kog batuon, lapokon, kalayo, sapa, tubig, balod. Di na ko makasabot. Pabilin gihapon ko nimo Ginoo. Kabalo mo, sa time nga di na ka makasabot, murag imong hunahuna tinuod bakang naay Ginoo. Di na ka ganahang mubasa. Ambot lang, tinuod pa maning gipangwali. Lahutay lang og padayon kaysa unahan mahibaw-an unya nimo. Moingon niya ka, maudi ay. So, ending nato, pagtapos nato. Kung atong ibutang si Joseph sa Salmo 121 verses 1 and 2. Si Joseph musulti, moingon siya sa verse 1. Sa dihang mutanaw ako sa kabukiran. Sa diyang gisalikway ko sa akong mga igsuon, gilabay ko sa tabay, gibaligya, gibutang-butangan, gipreso. Muna, Salmo 121, Psalms 121, verse 1. And then makapangutana ako, diin gikan ang akong panabang. Ang verse 2 ni unsa. Sige, bahalag malate, ibutang lang din. Ni unsang verse 2. Na-discover niya, ang akong panabang. Nagagikan sa Diyos. Amen? Mauna ang mahitabo sa atong kinabuhi, mga igsoon. So, dili nato masabtan ang dagan sa panahon. Pero pag abot sa unahan mo, yung kang ang akong panabang nagagikan sa Diyos. Asa gikan atong panabang? Sa Diyos. Wala ni sa purok size. Ang atong panabang nagagikan mismo sa Diyos. So, panganduyan lang. Kabalo ka, wala na ang literal nga papa ni Jacob. Wala na, literal nga papa ni Joseph nga mao si Jacob. Wala na manalipod niya.
Wala po siya igsuong manalipod niya. Kay gani patyon siya mga igsoon. Labang wala na'y isig kahudiyo nga manalipod niya, kay dito naman siya sa Ehipto. Di masabtan ang iyang pinulungan. Pagkuang martilyo dito. Ha? Unsa? Martilyo ba? Unsa? Martilyo ba? Idok-dok ba? Lahi ba siyang pinulungan? Suwa agad siya manglalaban. Doon ay Diyos nga nagpabiling manglalaban ni Joseph. Amen? Di na gani kakasabot. Doon ay Diyos nga gustong makig-uban nimo sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Magampo ta. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, thank you Lord. Nga dili kami ang nagbuot sa kapanahunan o sa dagan sa among kinabuhi. Bisan sa among pamilya. But ikaw mismo mao'y nag-ingon nga ikaw mo'y nag-direct sa among agianan. O dili gyud namo masabtan ang imong paagi. But salamat Lord nga nag-abot sa unahan. Makita namo og masabtan unsa ka kamaayo nga imo kaming giagi sa maong direksyon. Salamat kayo Lord sa mga pagsulay, kalisdanan, problema, mga balatian, kawaladon. Bisan pa sa mga panahon nga wa namin nakasabot. Salamat adtong tanan. Because maode ay ito ang mga butang nga aging gihimo nimong training diri kanamo, preparasyon diri kanamo para sa umaabot nimo nga mga buhaton pa sa among kinabuhi. You prepare us, O God, for the coming future. You prepare us for the coming blessing. You strengthen us. Og imo kaming mas gipaduol pa diha kanimo. Ning kagabihon, ang amo lamang sagit sa among mga kasing-kasing. Bisag unsay mahitabo, o banan minimo sa matag adlaw, O Dios. Hallelujah. Manindog tang tanan mga igsoon in Jesus name. In Jesus name. Oh, hallelujah. Sa matag adlaw, gusto kong makauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhay.